everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Histia, prinsesa, gusto kong mahiusa kita aron mas gamhanan ang duha ka kingharian nga magkahiusa. Ang gingharian sa Avas ug ang gingharian sa Lemuria mausara. Wa ka ba'y daotang tuyo, Haring Alastor? Basinog, aduna kay daotang tuyo kanako. Hinungdan nga imo kong pagaminyokan. Histia, Kung dili na ko hinayon ang kaminyoon alang kanatong duha, unsay mahitabo? simple ra kayo. Hotdo na mo guba ang palibot sa Lemuria. Gupuko na mo ang palasyo sa mga mahanghari. Kanoon sa mga taga-Avas ang mga taga-Lemuria. Mahitabo ka na kung musupa ka sa tong kaminyoon, Histia. Busa, aron dili mahiagom sa kong kabangis ang kamo mga taga-Lemuria. Makigminyo ka kanako. Dautan kagyud kasing-kasing Alastor. Ug dili sa pagduha-duha sa pagsulti niini diha kanimo. Ang unsa, Histia? Nga hakog ka sa gahom, Alastor. Gipamulong mo og sultihan ko ikaw. Bulahan ka nga ikaw ang akong mahimong reyna. Tungod kay kitang duha ang mahimong usa. Gubaton ang tibok universo aron ilugon ang maong trono. Alastor! Makalagot, kung kami gyud si Alastor ang magdayon, unsa magkay akong maangkon sa unahan. Oh. Amon? Amon? Oh. Oh, si Amon sa akong bulsa. Asa magka si Amon? Pangitaon ko si Amon. May pangutahan ako niya. Doon na kita sa akong gingharian. Anong wa naman lang tamang pagkahiganti, Haring Alastor? Bisa kay pamanggit tayo ning imong mga batos nga tagon, oy! Dili ko gusto maghago paingon sa akong gingharian. Kung gusto ka maglakaw, ikaw lang! Wala ko magsakay sa dagon! Mataga ko sa amon! Gusto ka nang maglakaw? Gamit ang noni mo kadagko ug tag-as ka mga tiil? Sige, paglakaw! Paglakaw! Histia, ingon sa may gikabalakan ka. Si Amon, Ngano si Amon? Usay nahitabo. wa ko na siya ikita. Dinira ba kaganiha ang taga-awas? Nahingawa ko inahan ko rin na. Nga unsa? Nganong nahinghawa ka ni Amon? Wa ka si Amon makaon sa mga taga-awas. Unsa? O nganong kanon man sa taga-Avas si Amon. Haring Salamis, Salamis, nawa si Amon. dili kinaandan ni Amon nga mawa sa akong kiliran ug dugay. Amahan Haring Salamis. Nahadlok lang ko, basin o. Dautan ka lang og hunahuna, Histia. Pabuta lang si Amon. Basin og mutong alang ka to. Nahinghawag ko ni Amon. Histia, ayaw ka balaka. Ani ara dinhi sa palibot si Amon. Maong kalma lang. Nagkaduol na ang kasal ni Histia og Alastor. Og unsay problema? Wa ko'y salig ni Alastor. Atong iampo sa labawng bathala. O Salamis, giampo ko sa labawtang batahan na dili mahinayon ang pagpakigminyo ni Histia sa hari sa Avas. Ustara, Demonyo og kaliwat si Alastor. Og ang atong giilang labawng bathala kaaway sa ilang labawng bathala sa taga-Avas. Maong karon pa lang, magpadako og mensahero aron pahibawon ang hari sa Avas nga si Alastor nga dili mahinayon ang pagpakigminyo sa atong anak kaniya. Tungod kay supa ko sa gustong mahitabo ni Alastor. ayaw ka na buhata, Ustara. Mahitabo ang gubat sa duha ka kingharian. Talawan ka. Wa ko mutalaw bahin sa pagpakigubat. O nganong dili man ta musukol kanila? Nganong ihatag mo man sa kasayon ang atong anak nga prinsesa? Naibaw ka na sa maong rason, Ustara. Dili ko gustong balik-balikon ang maong rason. Nahadlo ka tungod kay mas dagko sila kanato. Ug mas gamhanan, nahadlo ka
nga ang mga linalangan ni Adini sa Lemuria kanon sa mga linalang nga taga-awas? Gipamungo, Ostara. Ha, karon pa ko sa lamis. Nibahag na gyud ang imong ikog tungod sa imong katalawan. Hain naman ang salamis nga akong gipiling pakaslan. Hain na ang hari sa Lemuria nga akong gihigugma nga anda manalipod kanako og dili kay kanako lang. Lakip na sa atong mga anak. Hain naman ang salamis nga utukan og maisog nga hari sa Lemuria. Ostara, Dili ka pugo sa lamis. Gamita ang imong utok nga dili mahinayon ang pagpakikiusa ni Alastor sa atong anak. Pangita og pamaagi haring sa lamis. Pangita! nakasabot ko sa gibati ni Ostara. Labang bathala. Tabangi ko kung unsaon ko kini. Nga kaprotehean ko ang Lemuria. Tabangi ko. Nga kung dili man ihinayon ang maong kasal ni Alastor o Hestia, way gubat nga mahitabo dinhi sa Lemuria. Naglisod kong paminsar, galabad ang akong oo. Nagpatigho ko, gikan sa kapa ni Alastor. Kagong gikapiltan. Ug salamat na lang, kawa ko nila mga tikti. Mauna kini ang palasyo sa Avas. Niog biday kini ilang palasyo. Wa may kaya gikan sa gawas nga nakasud sa ilang palasyo. Ang nakahatag og kahayag sa palibot. Maura man ang kayo nga gihimong iwag din dapita. Hala, punta ko makita na nagdaw mahayat kayo mga hinagiban. Mga dagko kayo mga linalang pangsumayan. Huwag din ako masabot lang ni penalty. Nagsingabot sila din sa akong himatangan. Natago ko. Tinalibot ang bangko nila. Patay ko, hindi kalaki ha. Wa gyud si Amon. Wa gyud si Amon. Oh, inahan ko Reyna. Wa gyud makit si Amon. Nagpatabang na ko sa pagpangita sa atong sakupan. Wa si Amon. Asa na banda ka ang imong hikalang amon? Prinsesa Estia, Oh, Rovana. nakadungog ko nga nangita ka sa imong higala nga si Amon. Akong nakita ka ganiha sa kapa ni Alastor nga nagkumbitay ingon sa nikapyot si Amon sa kapa sa hari sa Avas. Kun mao, tuwa si amon sa awas. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.